Mga kapuso, dili pamolitika o base sa ebidensya ang atubangong kaso ni kanhi Governor o karong 3rd District Congresswoman Gwendolyn Garcia og napo ka makaubanan sa Sandigan Bayan unot kini sa gingong irregularidad sa pagtukod sa kapin sa 800 milyones ka pesos nga Cebu International Convention Center kon CICC. Ang Ombudsman mimando na pagpasaka og kasong graft, batok, kang Garcia og mga kaubanan. Si Chona Carion sa report. Hugot nga gihimakak ni Maria Corazon Naraha, ang spokesperson sa Visayas Ombudsman, nga dunay bulok politika ang pagpasaka o graft case batok kang Garcia. Si Garcia mag-atubang og 11 counts sa kalapasan sa Republic Act No. 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Matod ni Naraha nga gihatagan og higayon mga respondent sa pagsumiter sa ilang tubag sa kaso. Ang among actions is always based on evidence. As to the timing, we have to know na kini nga case involves a lot of respondents, and kini nga case ni agi pa ni siya og evidence gathering or fact-finding investigation, and gi-upgrade ni siya, and then there's the conduct of preliminary investigation wherein we observe the due process rights of the respondents. Lakip sa pasakaan mao miyembro sa Bids and Awards Committee sa Kapitol nga naglakip nila ni kanhi Provincial Administrator Eduardo Habin, former Provincial Treasurer Roy Salobre, former Provincial Health Officer Cristina Yango, kanhi Provincial Planning and Development Officer Adolfo Quiroga, kanhi Provincial Agriculturist Nicias Vicoy Jr., former Budget Officer Emmy Hingoyon, former Environmental and Natural Resources Officer Glenn Baricuatro, kanhi Provincial General Services Officer Bernard Calderon, kanhi Legal Officer Marino Martirquilla, kanhi Assistant Provincial Engineer Yoloheo Pilayre ug ang Vice President sa WT Construction nga si Willie T. Nasuta sa Ombudsman nga wa miagi og public bidding ang maong proyekto. The general rule is all procurements must be done through public bidding. But in this case, they resorted to alternative methods of procurement, which is limited source bidding and negotiated procurement. Duha na siya ka alternative modes. But kini mga alternative modes, pwede rin siyang gamiton kung exceptional circumstances ba. And the office found nga wala siya ni fall under the exceptional circumstances. Sa gipagawas nga pamahayag ni Kongresista Gwen Garcia, alang niya klaro kining political harassment kay na-dismiss naman unta kining maong kaso apan gibanhaw na sab nga hapit na ang piniliay. Samtang wa na ikahibong ni Governor Hilario Davide III nga mapasakan og kaso si Garcia kabahin sa CICC, gumikan kay matud pa tataw kaayo ang pagbinuang sa kwarta sa mga magbubuhis. Suma pa og kinahanglang adunay mapriso angay gyud nga ipapriso. Chona Carion, Balitang Bisdak.